presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Matag usa sa atong kinabuhi natin mga nagkadaiyang or nagka-klasik-klasing mga pag-antos nga nagian sa kinabuhi. Mga pag-antos nga di ba ka problema sa panimalay, sa relasyon, sa kwarta, di ba ka sa lawas, mga balatian, daghan kayong mga pag-antos nga atong nasinatian. Apan akong pangutana, ang tanan ba nga pag-antos nga naabot sa imong kinabuhi, pag-antos ba nga diin ang Dios nakakita og nalipay sa imong kinabuhi bisan nag-antos ka? O di ba ka ang pag-antos nga nahiaguman sa aton kinabuhi resulta ni siya sa mga sayop nga desisyon, o di ba ka resulta siya tungod kay nag-una-una ta sa plano sa aton kinabuhi ug atong gikalimtan nga naa pa day mas nindot nga plano ang Dios sa aton kinabuhi. Mo na nga diin sa matag usa nga naminaw karon, atong tan-awon ang mga tagsa-tagsang pag-antos nato sa kinabuhi gikan sa kabataan ngadto sa mga batan-on, ngadto sa mga hamtong nga naminaw karon. Ang Dios padayon mag-aabli sa atong nahunag kasing-kasing sa atong mga dalunggan, sa atong mga mata nga makita nato og madungog ug masabtan ang mensahe sa Dios nga iyang ipaabot niining kabuntagon. Sa dili pa ta moadto sa unahan, atong tugutan nga diin karon mga tagiya sa balang Espiritu Santo nga din masabtan nato ang mensahe sa Dios. Magampo kita. Niining adlaw, Ginoo, salamat sa kahigayunan nga din ikaw o Dios kanunay nagatugot nga kami anay dako kayo nga pribilehiyo nga makatuon sa imong pulong. Ikaw ang Dios nga labing gamahanan tagiya sa mong kinabuhi. Tuguti usab o Dios nga diin imong ablihan ang among tagsa-tagsa kakasing-kasing ug alimpatakan nga diin among makuha masuta kung unsa imong mensahe nining adlaw. Ug tuguti o Dios sa imong mga kaanakan nga diin anapod sila kasing-kasing nga malumo nga diin andam nila dawaton kung unsa man imong mensahe karon. O
O Dios, bisan ako sa ubos, sa tanang ubos nimong alagad, gamita ang ako mga ngabil sa pagsulti sa imong pulong sa kamatuoran. Ikaw Dios, padayon Ginoo nga among simbahon alagaran ni ining adlaw. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. So nagahisgot ta mahitungod sa mga nagkadaiyang pagantos sa kinabuhi. Do moingon ta nga daghan man siguro kay nga klase nga pagantos tungod kay na mga Kristohanon nagantos maski wala sila gibuhat nga bati. Na mga Kristohanon sa uban nga nasod gipang patay tungod kay dili man sa ingon nga nagbuhat sila dautan, di man sa ingon nga nagbuhat sila bati. Ang ilaha is na sila relasyon sa Ginoo. Nagsunod sila sa lakaw sa Ginoo. Nagsunod sila kung unsa ang sugo sa Dios. Anaara sila relasyon ni Jesus Christ. And then gipamatay sila. Na sila gibuhat nga bati? Wala. Apan gipamatay sila. Naganto sila. Na mga Kristohanon nga gibay-biyay, na mga Kristohanon nga gilutos pag-ayo. Apan na napoy pagantos nga diin resulta siya tungod kay sayop ang gibuhat sa tao. Pananglitan, kaning nga priso. Nakapriso tungod kay nangawat, napriso tungod kay nakapatay, napriso tungod kay nakabuhat siyag dautan o nakabuhat siyag sayop. So ato nakita diri is naay klase-klase nga mga pagantos. Apan kung ato siyang tanawon unsa may mas bintaha niini? Ang nagantos ka tungod kay nagbuhat kag maayo o nagantos ka tungod kay nagbuhat ka og dautan? Ang pulong sa Dios sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 17 hantod sa 18 nagingon, kay mas maayo pa ang pagantos tungod sa pagbuhat sa matarong kung kini kabubuton man sa Dios kaysa pagbuhat og dautan. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa ato mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo apan gibanhaw siya or gibanhaw diha sa espiritu. Ang pulong sa Dios klaro kaayo nga mas bintaha pang nagantos ka tungod kay nagbuhat kag dautan. Kay ang Dios nakakita og malipay sa mong kinabuhi. Kisa naman nagantos ka tungod kay nagantos ka tungod kay nagbuhat kag maayo, kisa naman nagantos ka tungod kay nagbuhat ka og dautan. Apan nindot kayo mensahe sa Ginoo tungod kay do sa bersikulo 7 iyang giingon nga din mas nindot or mas bintaha nga nagantos ka tungod kay nagbuhat kag maayo. Apan sa bersikulo 18 iyang giklaro pag-ayo nga diin si Kristo namatay unsay gingon? Namatay makausa tungod sa atong mga sala. Siya matarong o ngadto sa mga tawo makasasala gipakamatyan niya aron sila mahimong matarong o kung mahimo na silang matarong magbuhat silag maayo. So atong makita diri sa mensahe sa Dios nga diin iyang gipaabot sa matag usa nga tinuod ana ang problema. Tinuod nga ang tawo makabuhat og sala. Ang rason nga diin ang tawo magbuhat og dautan tungod kay ang tawo sa kasing-kasing niya is dautan ng daan. Sa iyang hunahuna dautan ng daan, sa iyang pagkatao dautan na siyang daan. Tungod niining sala nga atong napanunod gikan pa sa unang tawo ning Adan og ni Eva. So napanunod dato ang sala. Andin mao na ang tawo nga diin makabuhat gid siya og sala. Apan ang Dios tinuod nga nag-ingon siya nga diin mas nindot nga magantos ka sa pagbuhat og maayo kaysa sa pagbuhat og dautan. Apan di malikayan nga ang tawo magbuhat man og dautan og siya naghatag og solusyon, niingon siya nga di namatay siya para sa sala sa mga tawo, para ang tawo masabtan niya maabli ang hunahuna nga din ang Dios willing di ay og ang Dios man na di ay nagantos na para sa iyaha. Para kita mismo pwede makaduol sa Ginoo, mga itagtabang sa Ginoo nga diin sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi naman tay giingon nga mga paborito nga ginatapig nga mga daotang binuhatan. Pero ato siyang tanawon nga hinaot nga diin dili na siya makonsider nato nga diin ganahan jud ta mabuhat ni anang mga butang nga ang Dios dili malipay niini. Apan if ever pipilaman sa mga naminaw karon natay mga sayop nga mga binuhatan o daotan mga binuhatan, daotan ng mga panghuna-una o di ba ka mga ngabil o di ba ka mga baba nga diin dali lang makasulti og bati at ubangan or dali makasulti og istorya ngadto sa uban o di ba ka kusog kay mamalikas o di ba ka kusog kay mamakak o di ba ka nagbuhat jud og dautan atong tanawon diri nga diin ang storya
nga gibuhat sa Dios, andam siya muhatag ug andam siya or naghatag na siya og solusyon para sa imuha ug para sa akoa. Mao na nga diin kung nagantos ka man, atong tan-awon ang pipila ka mga bersikulo sa kapitulo 4, bersikulo 1 hangtod sa 6. Ug atong pagatun-an diri, unsa man atong tan-awon, unsa man diay ug unsa ang gibuhat ni Kristo ug kinsa man diay siya ug ngano nga makita man nato nga si Kristo maayo nga ehemplo para pud sa ato ang ato siyang sundon ug ato siyang dawaton isip Ginoo manluluwas sa atong kinabuhi. Sa kapitulo 4 sa libro sa unang Pedro, bersikulo 1, nagingon, tungod kay si Kristo, nagantos man niining kinabuhia, kinahanglan nga kamo andam usab sa pag-antos, kay kinsa kadtong nagantos niining kinabuhia, dili na gayud magpabilin sa pagpakasala. Balikon ako sa kapitulo 3, bersikulo 18, si Kristo namatay na siya sa sala sa mga tao. Siya matarong namatay para sa mga makasasala, para ang mga makasasala mahimong matarong kung sila na ay Kristo sa ilang kinabuhi. Ang dinakita diri nga usa ka ehemplo sa kapitulo 4 bersikulo 1 nga diin si Kristo nagantos man og ikaw usab magantos man kung naa kay Kristo sa imong kinabuhi. Iyang gipasabot pag-ayo nga diin kamo andam usab sa pag-antos kay kinsa kadtong nag-antos na ining kinabuhia dili na gayud magpabilin sa pagpakasala. So ato nakita diri nga diin si Kristo atong tanawon nga diin tinuod siya Dios. Okay? Dios siya apan natawo siya. Kaning puntuha gipasabot ning Pedro nga diin si Kristo. Kinsa man si Kristo atubangan ni Pedro? Si Kristo ang magtutudlo or mayuntag si Pedro is disipulo ni Kristo. Iyang nakita nga din si Kristo Dios. Unsa may gibuhat ni Pedro sa kinabuhi or ni Jesus Christ? Ang gibuhat ni Pedro sa panahon nga din si Kristo, si Ginoong Jesucristo padulong patyon, unsa may iyang gibuhat? Iyahang gidinay si Kristo. Nga murag dili mi kailaan ng tawhana. Apan unsa may gipasabot ning Pedro diri? Sa panahon nga din si Jesus Christ nagantos padulong siyang patyon, ang gibuhat ni Pedro is iyang gidinay si Jesus Christ. Tungod kay di siya ganahan nga din magantos pud siya sama sa pag-antos ni Ginoong Jesucristo. Apan sa hapit sa katapusang adlaw sa kinabuhi ni Pedro, mao ning panahon na pod nga diin naghinulsol siya, seryoso kay siya sa Ginoo, and din abot pagid sa punto nga diin gidakop siya, and din gipatay siya. Gilansang siya nga ibabaw sa cross ug miingon pagani si Pedro nga diin dili ko takos nga ilansang sama sa paagi nga diin gilansang ang akong Dios. So gilansang si Pedro baliktad. So ang iyahang ulo nasa ubos, ang tiil na sa mabaw. Ato makita ang din ana ang pag-antos. Unsa may koneksyon sa maong pag-antos ngadto sa sala. Ang gusto lang ako ipasabot sa matag usa, mao kini siya. Andam ka ba mag-antos sa mga butang nga diin tan-aw nimo karon kalipay nimo? Andam ka ba nga imo nang biyaan? Andam ka ba nga diin di na ka magpabilin sa pagbuhat o pagpatuyang lamang sa pagbuhat o mga daotang binuhatan? Andam ka ba mo biya sa mga butang nga diin mawili ka biyaan? Andam ka ba mo biya sa bisyo? Andam ka ba mo biya sa unsa man ang kahilayan nga naa sa kalibutan? Andam ba ka mo biya sa bisan unsa man? Di ba? Daghan kayo ang rason nga diin pwede nato nga diin buhaton kung andam bata mubuhat niini. Andam bata mag-antos para sa Dios. Siguro pipila sa inyo is natay mga nagka-klase-klase nga pag-antos. Nag-antos ka ba tungod kay ikaw ra ang Kristohanon sa inyong nga pamilya? Ikaw lang ang naay relasyon sa Dios, tapos ang imong ginikanan, ang imong mga igsuon di kasabot nimo tungod kay wala sila relasyon sa Ginoo. And then mao ni siyang panahon nga din ang imo untang pamilya maoy usa sa mga kuhaan nimo kusog apan sila na mismo mao inidaot nimo, sila na mismo mao inilutos nimo,
Sila na mismo mo ay mibitad palayo sa Dios. Di ba ka ang mga problema karon tungod kay naa kay balatian, naa kay sakit, na diin sige kag ampo nga maayo ka tapos wala pa naayo. Nga diin murag mo question na lang ka nga diin tinuod ba nga naay Dios? Mangutanan na lang ka tinuod ba nga buhi ang Dios nga akong gialagaran? Tungod lang ba nga wa ka giayo sa imong sakit? Mo conclude dayon ta nga walay Dios? Una sa tanan ang kinabuhi nga atong gikuptan o naa karon, dili kita mo'y tagiyan niini. Ang Dios mo'y tagiyan niini. Mao na nga din ang Dios mo'y magbuot kung iyahaning kuwaon ng kinabuhi o iyan ipadayon ng kinabuhi. Mao nang samtang buhi pa kita ato ni siyang gamiton para sa pag-alagad sa Ginoo. Mao na nga din giawhag na ko ang matagusa. Unsa man ang mga butang nga naa nimo karon nga tan-aw nimo kalipay apan wala nalipay ang Dios. Pangayog tabang sa Ginoo. Ayaw itugot nga din nag-enjoy ka niining mga butanga sa pagbuhat niini. Ayaw itugot nga di na-enjoy ka sa sala. Ayaw itugot nga di na-enjoy ka sa pagbuhat og mga daotang binuhatan. Nga diin nahog nga murag mauna ni siya ang kalipay nimo samtang nakas kalibutan, samtang buhi ka pa. Ako ipasabot sa matagusa. Ang pulong sa Dios klaro. Nibisan gani si Kristo, Dios, nag-antos siya para sa atoa. Para makabaton kita sa nindot nga kaluwasan, sa libre nga kaluwasan. Apan ang gipasabot sa mensahe sa Dios, andam bapud ka mag-antos para sa Dios. Andam bapud ka mag-antos para ni Ginoong Hesukristo. Mao na nga diin pangayog tabang sa Ginoo unsa man ang mga butang nga naa sa imuha karon nga diin tan-aw nimo is murag nagbitad nimo palayo sa Dios. O di ba ka mao'y nagbitad nimo nga or di ba ka maong rason nga diin na himong bugnaw ang imong relasyon sa Ginoo. Mao na nga diin bersikulo 2 nagingon, busa sukad karon pag kinabuhi kamo sumala sa kabubuton sa Dios. Klaro? Magkinabuhi kita uyon sa kabubuton sa Dios. Ngano man? Gipasabot diri nga naay kabubuton sa Dios tungod kay ang tao usahay magbuot-buot kung unsay gusto nato. Di ba? Ang Dios na siya'y sugo apan ang tao gusto siyang mabuhat niini. Ang Dios moingon siya ayaw pero ang tao gusto mabuhat niini. Di ba? Ang Dios moingon nga din ayaw niini mga butanga, ayaw niini mga bati nga istorya, pagbuhat og bati. Apan unsa man ang tao? Ang gibalik kaganina nga din murag nahimo siyang kalipay sa mga tao ang pagbuhat og bati o daotan. So una sa tanan, sa mga Kristohanon, if nag-antos ka man, mao kini siya ang atong sabton una. Magkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios ug dili na sa tawhanong kailibgon. May kag tawhanong kailibgon. Kaning kailibgon. Ganahan ka makabaton sa mga butang nga tan-aw nimo makalipay sa imuhang kaugalingon. O di ba ka ganahan ka makabaton sa mga butang nga dili imuha. Apan nato lang siya i-focus sa mga butang nga tan-aw nimo makahatag og kalipay. Bisan pag kaning mga butanga is dili makalipay sa Dios. Kaning mga butanga mao'y gikaligutgutan sa Ginoo. Apan nahimo siyang kalipay sa tao. Tungod kay unsa man? Tungod sa kailibgon sa tao. Kailibgon mao na nga diin anaay mga bisyo, kusog kay mo inom, naay panigarilyo, naay bisan unsa nga bisyo nga nas gawas, sugal, pambabay, manlalaki, bisan unsa nga klase nga kadautan, kani siya resulta sa sala sa tao, ug una sa tanan mao ni siya kailibgon sa lawas nun. Mo na nga diin, if ganahan ta nga naay kausaban sa ato nga kinabuhi, if ganahan ta nga mawagtang kini siya, atong tugutan nga din ang kabubuton sa Dios mo'y matuman sa atong kinabuhi. Tungod kay if moingon tag kita-kita lang mismo nga diin magbuot-buot nga moingon tag kaya na nato nga diin maglakaw ta nga diin murag balaan na kay ka nga diin kaya nimo ang unsa man ang mga nagdilaab nga pana nga diin i-target ning Satanas sa imuha. Actually dili nato kaya. Nagkinahanglan ta og Dios sa atong kinabuhi. Kung ato siyang tanawon, ang Dios gibuhat niya ang tao. Ang tao sa tanaw nimo kaya niyang ihandol ang iyang kaugalingon. O di ba ka
mas kaya ihandle ang kinabuhi sa tao kung kinsa ang nagbuhat sa tao. Mga usahay, malimtan sa tao nga diin ang iyang kinabuhi is panag-iya sa Dios. Kung ganahan ka nga diin ang dagan sa mga kinabuhi makahatag kahimayaan sa Ginoo, tumana ang kabubuton sa Dios. If ganahan ka nga din ang imong kinabuhi is maghatag og kalipay sa Dios, tumana ang kabubuton sa Ginoo. If ganahan ka nga diin anay kausaban sa imong kinabuhi, mabiyaan nimo ang bisan unsa nga klase nga mga binuhatan, tumana ang kabubuton sa Dios. If naglibog ka unsaon pagtuman sa kabubuton sa Dios, mubalik ta sa sinugdanan. Akong pangutana, if naa ba jud kay relasyon sa Ginoo? If naa kay relasyon sa Ginoo, masabtan na nimo unsa ang akong gipangsulti. Apan if dili nimo masabtan kung unsa akong gipangsulti, base na ay problema sa imong relasyon sa Dios. Nganuman, tungod kay ang pulong sa Dios or ang tawo nga naay relasyon sa Dios, masabtan niya ang pulong sa Dios tungod kay ang balang espiritu magatabang sa pagpasabot sa maong mensahe sa Dios. Apan kung naamay naabot sa punto nga diin ang atong kalipay is dili na ang Dios, akong balikon, balik sa Ginoo. Dili pa ulahi ang tanan nga moduol ta diha sa Ginoo. Ang pulong sa Dios nagaingon, igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Balikon ako, igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Kinsa gisultihan na ni? Ang gisultihan niini kadtong mga Kristohanon, kadtong mga tawo nga nakaila sa Ginoo, kadtong mga tawo nga naay relasyon sa Ginoo. Unsa gingon ni Pedro? Igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Laktod nga pagkasulti, naay mga tao nga naay relasyon sa Dios, anay mga tao nga nakaila sa Dios, anay mga tao nga nidawat sa Dios, apan ang sinultihan binuhatan is mga tao nga murag walay pagtuo. Mga tao nga murag wala kaila sa Dios. Kusog pa kay musinggit sa ngalan sa Ginoo. Kusog pa kay mo kanta sa mga alawiton sa Ginoo. Kusog pa kayo halos taga Domingo naa sa simbahan. Taga Bible study halos mo attend. Naay mga prayer meeting mo attend. Apa nagpabilin nga di walay kausaban sa kinabuhi. Unsa may problema nato dire? Ang gingon sa pulong sa Dios, unsa may gingon? Mata na. Igo na katong tanan. Okay na tong tanan. Tungod kay matag Kristohanon. Mo istorya ta og prangka dire. Tanang sayop nga atong nabuhat, kita aware ni ana nasayod ta abli ang atong una nga sayop ang atong gibuhat at tubangan sa Dios. Apan tungod kay wala na tay ampo-ampo, tungod kay wala tay basa-basag Biblia, tungod kay usahay mo adto lang tag Domingo or simbahan pang attendance na lang, o di ba ka mo atin tag Bible study pang attendance na lang og dili jud sa pagkat-on kinsa ang Dios sa atong kinabuhi. Tungod niini mga butanga, mahimo na unsa man malimtan na nimo kinsa ang Dios sa imong kinabuhi. Malimtan na nimo kinsa day siya ang Dios nga nagluwas nimo gikan sa imong pagpakasala. Mao na nga diin igo na kadto. If karon aware man ka nga diin ana kay nabuhat nga sayo patubangan sa Dios, igo na. Hunong na. Okay na kadtong tanan. Pangayog pasaylo sa Ginoo. Igo na kadto, okay na to. Pangayog pasaylo sa Ginoo. Ayaw itugot nga din malipay ka sa pagbuhat sa pagpadayon niini. Ayaw, igo na kadto. Ingon si Pedro. Igo na kadto. Hinaot mao ni siya, ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalawayan, kaulag, paghubog-hubog, nanobra nga hudiyaka, pagsigig inom ug pagsimbag mga Dios. Mao ni siya ang kalaway sa kinabuhi ninyo sa una. Apan karon ang mga walay pagtuo nahibulong nga kamo dili na muduyog kanila sa samang mapatuyanganon nga pagkinabuhi og busa gikaulawan kamo nila. Kani siya is a testimony, especially sa mga tao nga diin grabe ka bisyoso, nga diin sa pagdawat nila ni Ginoong Jesucristo is mibiya sila sa bisyo. And then ay mga higala nila nga mo imbitar nga, oy Brad, inom ta dito Brad. Ay dili na ko Brad. Di ba? Unsa may resulta? Oy, lain naman ka, pastor naman ka diha. Di ba? Murag ingon ani ang reaction sa mga dili magtotoo.
mga bati nga istorya. Others naman ka, uy, malapas na ka diya sa langit. Di ba? Uy, balaan na kay ka, hadlok makabuak og tasa. Daghan kay mga reaction sa mga tao nga ilang mabantayan. Ug mao ni siya. If naay mga tao nga nisulti nimo ni ana, nagpasabot nga nakita nila nga nausab ka sa imong kinabuhi. Balikon ako. If naay mga tao nga nidaot nimo, if naay mga tao nga nisulti nimo bati, if naay mga tao nga nikumpara nimo nga diin ingon ani ka sa una tapos karon lahi na kay ka, dili na ka makig-join sa ilang mga bisyo or bisan unsa, pasabot ni ana nakita nga nila nga nakita nila nga naay kausaban sa imong kinabuhi. Apan sa mga Kristohanon nga mao gyapon ang binuhatan nga din sa imong mga higala murag bawo lang maglibog sila naa ba kay Ginoo sa imong kinabuhi or wala. Mao siguro ning panahon na pod nga imo ipakita sa ilaha unsa jud ang tinuod nga Kristohanon. Mao nang niingon ang pulong sa Dios igo na kadto. Ayaw na padayon sa pagbuhat og mga butang nga diin malipay si Satanas lang, malipay ang imong kailibgon lang or kalaway sa kinabuhi. Tuguti nga igo na kadto, tuguti nga din ang Dios na puy malipay sa imong kinabuhi. Mao na nga din bersikulo 5, apan maghatag unya sila og husay sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios nga andam sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Kinalasan nga bersikulo sa atong mensahe karon, mao kini ang hinungdan ngano nga ang maayong balita giwali usab ngadto sa mga patay kanila nga hinukman na diha sa ilang lawasnon nga kahimtang sa mga ang tanan pagahukman gayod. Kini giwali kanila aron nga sa ilang espirituhanong kahimtang magkinabuhi unta sila ingon nga ang Dios buhi man. Sa ato nga kinabuhi, tinuod nga diin daghan kayong buhi nga tao nga nagpuyo sa kalibutan. Apan pipila lang ka mga tao ang buhi siya sa espiritu. Latod nga pagsulti, daghan sa mga tao patay spiritually. Nga naman, baliko nato sa sinugdanan or sa ato ang mga series sa libro sa Roma 6:23, unsa may giingon. Nga din nakasala ang tanan og ana ang bayad. Ang bayad mao ang kamatayon. Mao na sa 3:23, nahilayo kita sa himaya sa Dios. Ug mao ni siyang rason nga din ang tao patay siya spiritually. Ug mao ni rason nga din ang maayong balita kinahanglan ipaabot niini mga tawhana nga din maabli ang ilang unahuna, maabli ang ilang salabutan nga masabtan nila nga buhi ang Dios ug sa diin nga diin sila pod magkinabuhi diha sa Dios nga din mahimong buhi ang ilang nga espiritu. Ug mao na nga din ato nakita sa bersikulo 3 nga diin niingon si Pedro nga din igo na kadto ang kahilayan nimo kaniadto sa una, ang kahilayan nimo ang mga bating binuhatan nimo igo na kadto, man na to, okay na to. Ayaw ituguti nga din magpadayon pa ka sa kalipay sa pagbuhat og daotan, ayaw na. Igo na dito. Namatay na si Kristo para sa imuha. Pagkinabuhi na para sa Dios. Ayaw na diha sa imuhang lawas nun nga kailibgon. Igo na kadto. Igo na kadto. Imong buhaton karon is magkinabuhi ka diha sa Ginoo. Og imong ipaambit ang kamatuoran og ang pulong sa Dios ngadto sa mga tao. Og mao na ang pangutana, unsa man ang imong mga pag-antos karon? Nagantos ka, balikon ako, nagantos ka ba sa imong pamilya? Sa imong relasyon? Sa salapianon nga bahin? Nagantos ka ba sa balatian na kay gipamati sa lawas? Di ba nagkalain-lain nga pag-antos apan balikon ako? Unsa may mas maayo? Magantos ka sa pagbuhat og maayo? O di ba ka nagantos ka tungod sa pagbuhat og daotan? Apan pinakaanindot ni igsoon nga din ang imong kinabuhi is naa diha sa Ginoo. Nga din nalipay ta, nga bisan pag nagantos ta sa pagbuhat og maayo, apan ang Dios nakakita, ang Dios nakadungog sa ato mga pagampo, ang Dios nakita niya kung unsa ang nasi mong kasing-kasing. Ug ang Dios na isaad sa matag usa. Mo na nga diin, balikon nako. Unsa man ang imong mga pag-antos karon? Duol balik diha sa Ginoo. Pangayog tabang diha sa Ginoo. Hilabi na gayud if nabugnaw na ka sa imong relasyon sa Ginoo tungod sa pagpatuyang lamang sa pagbuhat og mga butang nga dili malipay ang Dios. Nga din murag ang
naghatag nimo kalipay karon ang pagbuhat og mga butang nga naa sa kalibutan, pagbuhat og mga butang nga diin ang Dios dili malipay niini. Ibalik ang imong kalipay. Kalipay nga diin ang Dios malipay pod sa malipay pod sa imong kinabuhi samtang nagbuhat ka niini. Una mga igsuon, ang gyangyo ang matagusa nga diin ato iduko ang ato mga ulo, and then magampo kita, mga itagtabang sa Ginoo kung unsa man ang ato ang mga problema, mga itagtabang sa Ginoo if naa kay problema sa relasyon, naa kay problema sa relasyon sa imong kapika sa kinabuhi, di ba ka relasyon sa imong pamilya, hilabi na gayud sa imong relasyon sa Ginoo. Magampo kita. Ginoong Dios sining taknaa. Kami o Dios nagaduol sa imong tiilan, kami Ginoo nagaduol sa imong presensya. O Dios, nakita nimo Ginoo ang imong tagsa-tagsa Ginoo ka mga katawhan. Ako o Dios nagaampo. Nga din padayon ka Ginoo magapanlihok sa ilang kinabuhi. Nga din imong balang espiritu magasuta sa ilang kasing-kasing og sa ilang hunahuna. Nga din kung unsa man Ginoo ang mga rason nga diin nabugnaw sila sa pagpangalagad, unsa man ang rason Ginoo nga diin naghatag nga diin murag ang kalipay na nila ang mga butang sa kalibutan, o di ba ka ang kalipay nila pagbuhat sa mga butang nga din wala ka nalipay, o Dios tuguti nga diin mawagtang kini siya Ginoo. Tuguti nga din imong pulihan kini sa kalipay diha sa imong espiritu, kalipay diha sa imong presensya, kalipay sa pagbuhat ug pagtuman sa imong mga sugo. O Dios, salamat Ginoo sa imong mensahe. Ikaw Ginoo padayon mag-bless sa matagusa. I-bless sila Ginoo financially, bless sila Ginoo spiritually, bless them O God physically, emotionally, o sa bisan unsa nga aspeto silang kinabuhi, O Dios, panalangini sila. Hilabi na gayud O Dios ang ilaha Ginoo nga relasyon sa imuha. Tuguti Ginoo nga mas moila pa sila pag-ayo, mas moila pa kami kung kinsa ka nga Dios sa mo kinabuhi, ug mas munindot pa ug muinit pa ang among pagpangalagad sa imuha. O Dios, salamat sa imong mensahe nga kanunay nagpahinumdum sa moa. Ug salamat O Dios nga diin nagantos ka para sa moa, ug walay sarang rason nga diin mobalibad kami sa mga pag-antos para diha sa imuha. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen.